Simon. May manok ka to. Naigo, pero wala naigo. Nako, yung dalagan. Di ba ang ikaw? Yati. Yati. Sulod na tagpaniod to. Dati, ano ka? Di na maayo part Alvin. Ang sa dili mayaw. Wala ka palong para nato na. Patirador ka na eh. Kailangan ka mga punggutumon ta. Mapilit laman punta ni part Alvin. Oh, Simon. Tuluan na makapagpangawat. Ano magasante? Iya, tanig panginabuhi. Wala ka pala? Aron, ikaw bisig asa ka, di ako bisig asa ka. Nanhala. Nan, part Alvin, dili ka tamahirada na. Masin mahidakpan taon niya na. Na may oras na to nga. Kuhan, mga masakpan ta. Papunaman tayo itong anay o kisay ka ba na to. Kay, ako, hanas, ikaw bago pa, ikaw man sa unang hindakpan. Wala naman tayo dalang ina. Nan, mapilit po naman kumusunod na yan imong trabaho kay daan rap ka sa unang bugoyon og nawong. Oh, bisag binaton ka ng pulis, kuhaan kag mata, ay sa tugtugan og kailata. Buras kag baking gibinato og mata pulsos, ginuo ka mga ringkat nung ka. Wa dito ka nay. Sige, di lang kumutugan og kailata. Oh, example oh. Kaila ka na ka. Wala, di makatakaila. Tuluan ka na ko. Kanang mga inaagan eh. Bago pa ka. Ako'y bahala nimo. Oh, Simon. Pariha na, pariha. Kana. Kana, dula na, dula. Dolan. Kana. Palakon? Ha? Kuwate ba? Kuwate. Ha? Wate? Kanay? Murag na wate? Ha? Hani ba o? Kuha. Aha. Ah! Kabaron ako. Sige, kabaron ako. Kuha ko ng pitaka. Baron ako, kabala. Wala na. Ikaw ba? Dugay ka magalihaw. Kwarta ng totoo. Stilan dugay ka magalihaw. Ano sakit ka ng dugay ka magalihaw? Kaya magalihaw ka. Inamtik pa. Kaya rin ka. Gamita po yung pag-inapilit-pilit mo ba? Next time na lang ako part, Alvin. Next time na pala. Oh, parihan. Kita sa kong hawak. Dugay na akong nilakaw. Panahon pa man to sa dinosaur. Gulang. Imposible baka pamtay pa ng yung una na. Abot og dinosaur. Nabuwang na. Gulang. O sige part, Alvin. Sige. Bakunawa? Ha? Labing ang ka. Kuha, ana. Di na kabante kay gango abot og dinosaur. Kumakuha na kanihani o kuha aning naahani. Kuha. Oh, ano ito ka? Oh. Kabaron ako. Sige. Na. Nilakaw man part, Alvin. Ay, paghinhin! Abtik ba, abtik? Dili makahinhin. Hinhin kay maglihok. Tay, sorry kayo part, Alvin. Matay, first time pa magupog ko. Malisod po. Di ba ko ay ko parehag lihok na yung mga hanas na kay mga awat po ba? Sige! Pahanihon ka na kao. Pagkanay katulo. Kinahalang mabuhat ninyo na. O di na mabuhat na. Stick noong. Maingo to, sir. Mo palitan mo kwan, bag. Dili naman mi sir. Kiwa mi kwarta sir. Paabot pa gani may kwan sir kani malaya ning lumboy kay amoy baligya mug tabako. Mulog sir. Sige, sir. Salamat kay sir sa inyong pagbalibad, sir. Magulat naman nagway Queenie og naay mo labay motor karon kay muulit naman ko. Sige, sir. O sige oh.
makuha na nimo. Kakilibit ng pitaka. Makuha nimo partida na nakain nimo, imo na lugar. Simple ra ka na. Balik ka duwe ka magaliw. Inani ba? Inani ba inani pagtimaan. Balik di magkasabot. Utok ba? Utok. Asa na yung utok? Ibutan na yung lapalapa. Imong gitumban? Utok! Oh, sige, nana, oh. Sige, nana. May motor. Balik ka. Nga natunta. Wani mo gikuha. First time palagi na ako part Alvin. May man ka kay kabalo naman ka. Nan ako, oh. Sige. Wala problema. Tuduan ka na ko. Kita doon magadi mo. Trial. Tindog ka na, oh. Tindog. Inana ba? Muna paano mo akong buhator mo itanawa. Hoy! Sumana! Hanggang makalapita ka? Kaila rami ani, sir. Kaila. Ikaw? Kailan mo anong taon, ha? Dili, sir. Dili may kailan eh. Dili. Nay, yan di magkamutukan? Nga kaila ta? Tawag ka na pala na. Kaila sita. Diba, ningon ka nga. Bisa gabi naton ko nga murag bake o aluto ko na kung mata murag giluto kong kukok. Dili ko mutug ang kaila ta. Dili may kaila ni sir. Dili kaila. Dili may kaila. You're under arrest! Ikaw ay may karapatang manahimik at bagsa walang kibo. Ano man ang sasabihin mo? Simon! Nay, mano ka to? O sa ikaw? Katawa na. Sa? Sean. Unsa dili maayo? Ganang kagpatirador anay? Wala ka kapalong para nato na para magkakaunta para sa kagmao na tao. Sean. Wala ka kapalo? Unsa dili maayo? Patirador ka anay? Tirador? Sean. Unsa dili maayo? Katawa sa ta. Oh, siya ka to. Sean. Oh, Simon. Daan rap ka sa unang daan rap. Action. Oh, bisa ka binaton ka ng pulis bro baking gibinat. Action. Oh. Bisa og kuan kag mataas. Dili na naman mi sir. Wala mi kwarta. Sige, di naman mi sir. Magkatawa ka? Apil ko? Oo. Ikaw no, agak katawa mo. Dili ko. Okay. Sige, sir. Dagan kayo salamat, sir, sa inyong pagbalikan. Ano ba o? Inani pagtimaan. Ba, hindi magkasabot. Play. Oh sige. Ano na, daan na oh. Hindi na masunod si Dario. Okay. Ikaw. Di ba niingon ka nga yating manok ka? What's up mga wakwak? Atong balikan. What's up mga mamarang? So mga mamarang, shoutout ta diri sa YouTube. Oh, sige. Sige guys ha. Oh. Shout out din ni Bina Patatag. Gian 403 Vapo Falyar. Out Lady Jane Cuebra. At ni Rofami TV. Ni Julian Miguel Tarok. Karasungay Vines. Gina Lapinig. Max Vlog. At ni Donajen Rosanable. At ni Giselle Kual Apaw. Yoka Mikyabas. Kuya Jake Laagan. Shout out Jim Pandalan. Jiralin. Angelica Valencia. Kamatay idol siya nakaw. Oh. So more to guys, kung ganaan mo pa shoutout, don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-update mo Okay. sa mga upcoming videos namong
makalingaw. Dili po di anak ra, ha? Okay? Amo nang pulungon. Bye-bye. Sige. So more to siya guys no. Salamat sa paglantaw sa pagguman sa video. So #mamarang. Secure TV, your greatest weapon against stress. Not TikTok. Oh, sige, come on, set. #mamarang. Peace out. Peace.